So mga katablers, punta mi og kuan, ato mi og kaning unsa ni? Asa ta ba to ma? Bislig. Bislig ko mi og kaning lisensya. So boto mo ang vlogger mo ng isa. Ang isa. Vlogger mo ng isa naka-video siya. Wala nga mapila ka unsa oras sa mabot sa Bislig ma? Awa ko kay kakwa. Si mama mura og nagka-tigulang nagagwapa na mura naman og. Ato mi ani kuan, ato mi ani Divide daw. Bislig. Ay 2,500 trip divided by 53.20. Gubot-gubot. So mga katablers, kuan na gimbal ani pero akong kamot labaw mas gimbal. Lahat kay kaya bukod kay kurog sakit sa mata. Kani ako ang kuan mo niya mong manager no, Iyaw, pero iba. kayo nakapula. Na kailangan daw gimbal gid ang kuan. Baljud kay para dili kurog. Oo, betal. Dili sakit sa mata ba kay kanang iri magtan-aw gani picture nga kanang kurog. Maglain din ako ulo ko maglaba dayon sakit kaayo. Akan dili na maglabad ang ulo ani ba kay manager man ang gikunay sa gimbal no. Dito. So mga katablers, ato ta ni og kuan. Bislig. Suman o. Dito lang sa mga ko doon naman to. Wala pa man James. Wala pa gani alas 10. Diri. Gani mo ni para bukid gani para ani maagoy. To Bislig oh, nakamarka oh. Travelers. Yara mao to Bislig. Oh. Eh, sanga mo. Yara usaka man dito. Ato Bislig karon. Ito, buwan naman to. Ito, buwan to doy. Para paano to doy, kanang San Franz. San Franz. Gani mo ni buwan. Dapat to, para bukid to. Travelers food stop. Ato ni Bislig Adoy, ani. kanay drive ani doy. Padulong dito sa kuan. Ha? Nalipong ka dira. Gutom ka te. Mailan ang tao. Nauna, grabing Time Sponsor naman ni Nel. Oh, 23.5 Ayan, times. siyang pag-vlog. Vlog niya ang kuan. Gubot-gubot. So mga katablers, kuan na gimbal ani pero akong kamot labaw mas gimbal. Lahat kay kaya bukod kay kurog sakit sa mata. Kani ako ang kuan mo niya mong manager no, Iyaw, iba. pero kayo nakapula. Na kailangan daw gimbal gid ang kuan. Baljud kay para dili kurog. Oo, betal. Dili sakit sa mata ba kay kanang iri magtan-aw gani picture nga kanang kurog. Maglain din ako ulo ko maglaba dayon sakit kaayo. Akan dili na maglabad ang ulo ani ba kay manager man ang gikunay sa gimbal no. LT
Pila ka kilometers James gikan sa Tagum ug diri? Sa kanto-kanto. Kanto, paingon ka 90.5 kilometers. Ah, Ikan sa Tagum, paingon sa Cruising Cuevas, paingon Bislig. Padulong og kuan, padulong Bislig. So, ang distansya, murag Tagum, Manikling, Pila ka kilometro 90 plus. 90.5. Padulong diri sa Bislig. Padulong diri. Ikan diri, paingon sa Bislig. Tanaw na to, wala pa ko Wala pa. Wala pa. Puso ang bulat. Wala po, anak. Wala po bulat. Mama nagmas, mama kay mura og Bislig. Mas, 30 kilometers. 30 kilometers no. Bislig. Ikan diri sa Ah, Cuevas. padulong sa kanto. Pwede na dula. Sawa? Dula kayo mga tuli. Doon na ta, bila na may 30. 1,200 pesos. Back and forth. 1.5 na lang. Wala po ni gimbal ang kamot ba. Ganun na. Kuya, nagdala ang kag-ana o. Ay, gimbal si rin. Laminate. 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 Huwag laminate? Oo, ipailan mo mag-laminate. Ito tangan mo, ito marag... Anak ko pa ka na. Samit. Laminate ang picture ni Papa no? Laminate. Kaya dili malatagi pa sa amin. Iba ba sa amin? Ay, siguro ka na. Picture ito siya. Pagpalaminate. Pagpalaminate ito. Tama lang siya mata. Picture ito siya. Kagkan kang balay katapok-tapok diri no. Oo, basta mo ang itang mga Kuya James. Uno, gasapaw-sapaw. Pila ra ka square meter lang diri. Ano rin James, tapad-tapad na. Gusto din silang puyo mga Kuya. Baba na mga Kuya. Naratas lugar sa mga agoy. Baba na ba sa kapit na ba sa baba sa mga Kuya. Naratas lugar sa mga agoy. Kaning mga agoy kay Bibo kay niya itong panahon nga napang pikop. Daghan taga mo nga nagtrabaho diri ba. Oh, mo ni ang nagapahatag nila og kanang kuan pindot kayo lugar kay Tungod sa kahoy man doon sumbit. kahoy na kumpanya. Ihimog papel. Basta kaninig Pasko lagi pati pinhanang papel dito. Lapis. Kalkasa. Dalhon dito sa kuan. Sikat niya, wala po nakaari sa sikat pa. Naapay kumpanya nga ni James. Ibang ka basta-basta musulod yung James. Hindi ka pwede masunod. TikTok ay para mga sa single. Yun ang namin single. Dagan single ba? Dagan single. Una ka mulusog pero dagan kay single. Ang mga agoy goat kayog dalan. Deskilid oh. Barrio naman eh. Ha? Barrio. Pero barrio nga pa sa Maragaison. Mga balay yung gusto tapat-tapat di sundahan na mga sunog-sunog eh. Hindi ko nagana tayo kung ano yung trabahante. Trabahante ni sa pagmanaman diri si katang asawa ni Lina.
Trabahan di man ka rin. Wala na. Pati mga kwan ka rin. Mario rin ini. Ano yung nagkapagpunan? Sana pa. Silingan, silingan. Trabahan kayo sa district sa Asparan. Wala din, di ba? Nasa ano, masaya. Pangagoy. Ilang man yun. Eskwelahan na. Eskwelahan na. Sila palawan. Oo. Ay, kana.